Ang Visayan Electric Company, Conveco, dinhi sa Sugbo, milusad kagabi sa ilang Cebu Unplugged campaign sa Ayala Center, Cebu. Si Jean Mondoniedo Inot, alang sa detalye. In 3, 2, 1. Formal na gilusad kagabi sa Visayan Electric Company o VECO ang ilang Cebu Unplugged campaign, usa ka inisyatiba nga nagtinguha nga maminusan ang carbon footprint sa Sugbo pinaagi sa promosyon sa responsableng paggamit sa kuryente. Ang maong kalihukan gipaluyuhan dili lamang sa VECO kundi lakip na sa mga negosyante sa Sugbo ug tibuok nasod, kauban ang Department of Energy ug Energy Regulatory Commission. Gipasidunggan usab kagabi ang 20 ka mga kompanya nga ning salmot ug ning paluyo sa interruptible load program sa VECO, labi na kahuman niadtong pag-igo sa bagyong Yolanda sa Sugbo. Tonight, we are very proud and humbled to go and honor these people who have helped us through all of these years. 2009, 2010, last year, and even more recent times. For the next part of the program, please join me in thanking all of these companies who have been a major part in making sure that Cebu will still continue on in spite of the power shortage. Thank you. Ang VECO miduso-usab sa pagpagamit sa publiko og solar energy pinaagi sa ilang solar PV system o natural, limpyo ug libreng enerhiya nga gipadagan sa adlaw. Actually, we started installing for only 2 customers lang no? So we have Councilor Nestor Archival and Mr. Dondi Joseph who have 1 kilowatt panels each in their houses. So they started generating in January of this year, and we are glad to say that, for example, for Mr. Dondi Joseph, he is able to save 1,300 from his electricity bill out of the generation of his solar panels. What we install are only 1 kilowatt for testing purposes lang. The good thing about this solar system is that any excess that your system produces, palitan, you don't use it in your own household, you can throw back to VECO and VECO will pay you as if you are a power generator. Ang VECO nakigtambayayong sa Infinity alang ning gipasiugdahan nga teknolohiya. Kini si Jean Mondoniedo Inot alang sa Sunstar Pilipinas.